sayang na ang gasto sa imong ginikanan, sayang na ang imong gasto kung ikaw usa ka pulis, dili ka mag successful. Kay ngano, hambugero man gani ka nga estudyante pa ka, unsa pa ka kung mahimo na kang pulis. So mayong gabi ka na tong tanan, unya ka atong topic karon about ni sa mga pulis karon. Kay ang atong mga kapulisan karon, daghan kayong wala mag successful sa ilang trabaho. Kay gumikan sa ilang kinaiya, gumikan silang abilidad nga sobra ra ka bugero. So daghan kay mga pulis karon nga wala gyud sila mo success, igo lang nakaserbisyo lang og pila ka tuig, nayuban nga na priso kay abusado kayo sa ilang posisyon, nayuban nga napatay, nayuban sad nga nakapatay kay tungod silang kinaiya nga hambugero kayo. Kung ikaw estudyante pa ka, kung mukuha ka kurso nga pagka-crime, kunya hambugero kayo ka, mas maayo siguro nga dili lang siguro ka mo padayon sa imong plano nga mukuha ka kurso nga crime. Kay ikaw hambugero man, sayang na ang gasto sa imong ginikanan, sayang na ang imong gasto kung ikaw usa ka pulis, dili ka mag successful. Kay ngano, hambugero man gani ka nga estudyante pa ka, unsa pa ka kung mahimo na kang pulis. Kadaghan kayong mga pulis karon nga nangapriso, daghan kayong mga pulis karon nga namatay kay tungod hambugero, kay tungod nag-abusar sa ilang posisyon.